Grande mo ano yan? Inig sila sa adlaw sa sayo sa kabutang. Come on! Masulong ta ang katahuman ni kalibutan. Oh yeah? Gidayan-dayan sa naging mata nga kalanggaman. Nananangawi ni kabukiran. Umupadulong sa pagsalog sa kahapunon. Ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaknay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamahay. Oh, come on! O kinabuhi sa makasaw sa kagamnon, nga gianod-anod sa bulukin mga luha. Way kinutuban, way hunungan yang gidulgan. Ay ay ay, ay ay ay, nganong sa